guys, bantay ninyo na permente yung mga partner guys. Okay. Ay mo piyansa na, delikado ang panahon ron. Magka-COVID kayo na siya. Wag kayo na mag. Wag kayo na mo kung ano siya COVID. COVID chikol nga lain. Hanggang dito na lang. Unsay kalainan sa virus ug sa gugma? Ang virus dugay mawala. Pero ang gugma dugay rang nawala. Tayo ay pinagtakpo, ngunit hindi tinada. Wala na ang ibig sabihin. Wala na sa dang quarantine. Pero ang akong gugma nimo nagpabilin. Having you near me, holding you near me. Kung sakit nang gibulagan og uyab, mas sakit yun ang gipahugas kag plato nya wala kang giapit og kaon. Take a little time, baby. See the butterflies calling. Listen to the birds that was sent to sing for me and you. Kung love nimo siya, dapat love lang. Dili love kaayo. Aram kung masakitan ka, sakit lang. Dili sakit kaayo. Till the day my life is through, this I promise you.